Gikawatan sa ikalimang higayon, sulod lang sa duha ka bulan, ang usa ka inilang village dito sa Davao City. Nahitabo ang ulahing pagpangawat ni atong Sabado sa panimalay sa usa ka Filipino-Chinese nga negosyante. Giingon kaduha na gikawatan ang maong panimalay. Wala pasab masuta ang kantidad sa mga nakawat. Matod sa mga mulupyo sa maong village, daan na silang giingnan sa Homeowners Association nga gi-monitor na ang mga suspect sa sunod-sunod nga pagpangawat. Gituuhang gitabangan ang mga suspect sa usarasab ka mulupyo sa village. Giimbestigahan na sab sa Davao City Police ang maong panghitabo. Apan matod sa kapulisan, wala na upasaka og kaso ang mga biktima o nagdumili kini paghatag og dugang impormasyon.